Again sa atong YouTube channel na Roosevelt Tinogid Archive. Unya, this time mag-istorya na puntag balik bahin sa bunyag. Although naibawta ni atong nanglabay na ko nga mga videos nahisgutan ni ang ubang butang bahin sa bunyag. Pero karon espesyal ni nga hisgutanan lang atong ingon ta po nga istoryahan, no, kay bahin kini sa pwede ba bunyagan ang tao nga doon na valid nga bunyag. Namang kay mga sitwasyon diha mga igsoon nga moana sa atong opisina, moingon nga magpabunyag sila kay kuno nawa ang ilang kopya sa baptismal certificate. Anya ang uban pod moingon nga magpabunyag na lang mi dinhi sa inyo kay kami taga Lagyo mi. Di na mi gusto nga mobalik pa dito kay gastuso na kaayo, risgo pa ang mobiyahe para pagkuha lang og kopya og baptismal certificate. Gusto lang mi magpabunyag og utro. So kasagaran mo ni ang moabot diha sa opisina pero naog gyud po tinuod nga wa gyud sila mabunyagi. Now mga igsuon atong klaruhon nga kining pagbunyag ba kausar gyud ni ha. Di gini pwedeng balik-balikon. Gani na balik-balik na nako ako mga pasabot sa bakadaghan nga higayon nga kining bunyag dili na ni balikon. Mo ni nga atong mga basis ang una sa Bible sa suwat ni San Pablo ngadto sa taga Efeso kapitulo 4 versikulo 5 nagisgod siya nga kay duna lamay usa ka Dios usa ka pagtuo ug usa ka bunyag. Atong i-highlight diha ang gisulti ni San Pablo nga duna lay usa ka bunyag. Ang valid nga bunyag kausara para sa unang mga Kristiyano sigon sa suwat ni San Pablo. Ikaduha ang atong basis mao ang number 845 sa atong kaugalingon nga Code of Canon Law niadtong 1983 nga nag-ingon, since the sacraments of baptism, confirmation, and orders imprint a character, they cannot be repeated. So dili na ni siya pwedeng usbon sigon sa atong Code of Canon Law. Unya ato pod nga idugang ang number 1272 sa atong Catechism of the Catholic Church nga naghisgot po ni nga sanglit na incorporate na kita sa lawas mistiko sa atong Ginoong Hesukristo, mao na nga dili na pwede nga usbanta og bunyag. Okay? So klaro kayo nga atong mga panudlo diha sa akong yung mga gipang-quote nga mga dokumento sa simbahan o bisan sa tradisyon sa atong simbahan kausar gyud ang gitawag og balido nga sakramento sa bunyag. Nan karon unsa may buhaton ining gitawag og pagpangayo lang og kopya sa baptismal certificate. Inigod proseso manggod ni siya nga tawhanon. Ngano man kay papel pa katong gisgutan ini kining mga papel pangkalibutan raman kay pwede raman mabunyagan ganita nga way papel. No, tingali ako nagtuo nga katong bunyag gani sa unang mga Katoliko diri sa Pilipinas panahon ni Magellan diha sa Cebu. Wa to sila itanan mga baptismal certificate. So, ang punto ko lang, ang mga butang nga tawhanon, doon apoy proseso nga tawhanon. So, papel man ang atong pangayoon, tawhanon na para sa ako, na po ni proseso nga tugbang nga tawhanon nga proseso. So, ang atong buhaton, numero 1 yun, mungadto kita og parokya. Pag-abot sa parokya, ang parokya mohimo siya og investigasyon. Manang pangayuan ka sa mga data. Pananglit kinsayngan sa imong ginikanan, kinsayngan kaha sa imong ninong ug ninang, kanus-a ka nabunyagi. O importante nga posible sad siguro nga ang posible nga ngan gawas lang sa imong giduda nga pangan karon. Ngano man kay naa may uban nga nag-usab og pangan. Lahi na ang ilang gigamit sa panahon na bunyagan sila, lahi po sa pagdako na nila, panalit mo eskwela na sila o migamit na sa uban nga mga dokumento. So naay investigation nga himuon ang simbahan. Napoy pag-check gani ang simbahan na ngadto sa uban nga mga posibleng parokya nga diin ka posible pod nga nabunyagan. Nan karon kung wa na di na makit-an sa atong mga staff diha sa atong simbahan nga ang imong gipangayo nga ngahan maghimo na sad og laing proseso ang parokya nila ang pag-establisar nga ikaw nabunyagan gyud. So unsa may buhaton? Kasagaran mangayo siya og affidavit sa mga tawo nga diha atol nga ikaw nabunyagan. Meaning to say
mutistigo nga ikaw gyud nabunyagan. Gani diha sila ni anang panahon nga ikaw gibunyagan. Ang lain posible siguro kining gitawag og mga pictures, kung mga litrato nga diin nagmatuod nga ikaw nabunyagan, gani di ay kamatuoran nga mga pictures. Naa sa mong picture sa imong ginikanan, ang imong ninong o ninang o pari ba kaha, muna nga importante kayo ang picture panahon sa bunyag. Kini ang mga kasagaran lang ng mga dokumento nga atong pangayoon sa pagprobar nga ikaw nabunyagan. Okay? So, the best thing to do is to visit your parish. Mao gina kay dito sa inyong parokya giyahan ka. Kung tuna ka sa parokya, sultihi ra gyud siya sa tinuod. Ayaw pamakak nga ikaw mi adto kay mo na wa ka bunyag bisan nahibaw ka nga bunyagan ka. Kay again, ang atong pagtulunan diha sa atong simbahan sa mga dokumento sa atong tradisyon kausarabaya gayud himuon ang bunyag. Okay? Nanginaot ko nga kining atong video karon nagdugang kini sa atong pagsabot sa mga butang, mga proseso diha sa atong simbahan. Kung kini makahatag og giya kanimo og sa uban nga dunay susama nga kahimtang diha sa ilang tagsa-tagsa kinabuhi na naa ni aning kabutangan. Again, salamat kayo sa inyong pagsunod ug ingon man sa pag-like o pag-subscribe sa atong channel. Roosevelt Hinugin, Argan.